Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Kadungog ka sa gisulti sa asawa atong cancer patient? Musulti lang yun tingali Saan ko ko. sa langit alang gibati ka kalipay? Wa nila ang higayon na kamirang duha ang kuyog. Ano sa pa ni mausab? Long, Pader? may problema ka? Sulti na tayo. Ganina na ko kabantay ni mo. Murag doon na kay gustong isulti. Ha? Kuan? Kuan, Pader? Unsa man, ha? Kuan ka ng sulti na. Unsa man yung pangutana? O si tambal sa pagkatol nga baba, Pader? Magkatol nga ba? Karon po kadungog ang magkatol ng baba. Magkatol nga dila noon, pero para ra man na sa mga tabian. Tabian, Pader? Kada bang hilig og chismis, kanang dili kasaligan og sekreto, mo na mga tao nga magkatol ang dila. Pero sa imong kaso nga nagkatol ang baba, iadto lang nagdoktor. Mas makatubag ang doktor sa iyong pangutana. Pader? Agay. Ugok. Mao naman ang tatoy chance nga makasulti ko, Pader. Tabagi ko mo pa na yun. Talawan! Bogo! Aray! Sakit na! Analaysag maayo, milagri. Analaysag maayo. Dili ko no siya bayot. Dili ko no ni mao ang dako niyang atraso na ako nga pong pang San Pedro maoy hinungdan nga dili pa ko makasud sa langit. Pero tayong pauna, si San Pedro ni sulti adto sa akong damgo. Mahimong dili tinuod kay damgo. Pong pasauban, balik ko no ang damgo. Pero pong sad sa Biblia, ang Ginoo nakigsulti sa mga tao, pinaagi sa damgo. Unsa man gyud? Ay, kalabad na bas akong Greng! Marikagod, Ping. Marikagod! Unsa man say problema nimo? Patabang na lang ko di mong analyze, be. Ha? Unsa man? Katong akong damgo ba? Oh. Angay tong tuohan o dili? Mura namang gugkog na yabag sige hunahuna, Ping. Kung sa mga batanon pa, mura na kog napraning, Ping. Unsa may gusto nimong atong buhaton? Mao lagi. Angay ba to na kung tuohan o dili? Greng, kung nahasol kayo ka atong damguha, ikaw rasab ang makahukom kung angay ba to nimong tuuhan o kalimtan na lang. Ay mao gani nga nagpatabang ko nimo. Sa ato pa nangayo kas kong opinyon. Ay mopalit ko, Ping. Mopalit ko sa imong opinyon. Awa man ko mamaligyag opinyon. Saba diha, oy. Masuko na sad ka. Una, ikay ko na una. Sige na. Para nimo unsa man, kalimtan na lang nako o tuohan. Greng, kung ako imong pasultihon, ako mo ingon. Pagtarong. Aw kalimti na, aron magmalinaw na nang imong hunahuna. Oh. Makabaton ka lang og kalinaw sa hunahuna kung imo tong kalimtan. Unya oroy tinuod to. Nangayo makakas kong hunahuna, pis mo to'y akong hunahuna.
Kung mopalit ko sa imong huna-huna, maorag gihapon to imong huna-huna. Ha? Nagpalit kog vitamins. Ay, nahurot naman tong gihatag ni Father. Ako sad nang, vitamin sad akong gipalit og newspaper. Kay nagpapalit man si Papa. Ganahan mo gud siya dunay basahon. Bisag maorag hapoy balita sa radyo o sa TV. Ay, naanad na tingali siya. Maog yun nang. Sige oy, di na lang ta magdugay istorya nang. Ay, kadiyot sa lida. Ngano nang? Si Lulong ba? Uwa siya gisulti nimo. Bahin sa unsa man nang? Bahin sa sikreto nila ni Piping. Ha? Wa man nang. Nasa li sekreto? Naa. Og maunay gusto na akong mahibaw-an. Greng, Oh, ngano? imo dang gipangutanas lida. Oh, Nanawag na ko sa lulong. Gitawgan siya ni Lida o gipangutana kung unsay among sekreto kay nangutana kuno ka. mao ba? Abi na ko gimo na nagikalimtan ng butanga. Aron doon na nakikalinaw sunahuna. Ay, Tugan na lagas tinuod be. Aron magmalinaw na tanduha. Oh. Undangi una ng pagpanghugas, magstoryata. dili ko makig-istorya nimo. Di ko! Oh, nganong nisunod bang yun ka? Di ba giingnan ti ka ha? Niingon ko nimo nga dili ko makig-istorya nimo. Di ka makikstorya nako. Unya, malukop kag pangutana sa bang tao. Usa may kalainan kung adto ka mahibaw nila og diri nako. Ha? Mas may mutuo ka sa imong madungog sa uban kaysa imong madungog nako. Usa man nagring. Palit ko na. O di lang o di lang yung kaganahan nga makadungog ko sa tinod. Nangaraan ka. Sultihan ka. Sultihan tayo ka. Ay, sigwa serious na. Nakikitawa na. Nakonsensya na ba yan yung kay ko? Ha? Gusto na kong musulti ni mo. Musulti na yun unta ko ni mo. Pero ikaw na sa nisanta na ako. Og karon nga di na sa kumusulti nimo, gusto na sa ka nga mahibaw, pero ang nakapait kay mas gusto ka nga maminaw sa daing tao kaysa nako. Napalit. Tugalan na lagi ti ka. Oh, Gusto na gyud ay ka nga mamatay na kuping. Gusto na gyud ay ka. ay di manggod. Maubitaw nga wa ko musulti kay di ko gustong mahibaw na, may tabo na. Pero ikaw masad good green. Ikaw malagi. Ikaw manggod. Sige, sukit-sukit subang tao. Kay wa naman kong kumahibawog unsay akong buhaton, Ping. Wa na kong kahibawog unsay akong bation. Maong gusto kong mahibaw. Gusto kong mahibaw, Ping, pero mahadlo ko. Mura na kong mabuang, Ping. Green! Ayaw sa pagduol ako. Social distancing ta.
pa'y katog. Uy. Uy, ano na naman kong bango ni Milagring da. Pero maragmingaw man. May nagtikaw-tikaw sa kusina. Greng. Greng, unsay atong... Oh. Uy. Kamingaw sa kusina. May natarog. Bugat na kaayo ang akong dughan. Dili na ni mada nga ihilom na lang. Ako na gining ipabuhagay. Bahalag maglakaw ra ko kay wa ko'y kasakyan. Basta moabot lang yung ko dito. Wasa si Milagring din. Imre itong babayhana kasayo paron. Ay, kamo, mga baboy, mga manok. Kakita mong nanay Milagring ninyo? Duko-duko baya mo. Wa pa mo makakita ang nanay Milagring ninyo? Kidsa man ka ni. Maayong buntag, Padre. Oh, nang Milagring. Okay ra ko makigsulti ni mo, Padre. Wada masulis Milagring, lom? Wa man kuya. Sige, bahay na lang. Makaditong bayhana. Wa man sa ilan ni Lida. Wa baka sa ilan ni Teresa. Pero sa tingali kay mataha man to siyang dudong. Asa man tao itong asawa, oy. Kalit nagkuwagtang. Sige nang isulti. Nagsugod ni atong nagdamgo ko, Dre. Og hangtod karon, nahasol na akong hunahuna. Kay unsam di mong damgo? Nagdamgo ko nga namatay na mi ni Piping, Padre. Og dito na mi atubangan ni San Pedro. Parehas manggani bugnaw ni San Pedro, Dre. Abi manggani na mog ikaw. Ha?